bayan sa din ako. Ambot, gano'n na problema ko na ako. Basta ako, sa among lugar, mayo ko mulutog mga sudan, kung sa panadaya. O nga na problema ko na ako, no? Mauni ang akong sugilanon, in-ini ni. Bedong, redong. Sa akong pagmata, nakita ko. Hindi maula. Ay, di ba istorya lang tayo? Ano yung istorya ta? Ali, tapi, buta. Abay ng sista, di ba ka? Katang ng nalik. Nung dami ng sista, di ba? May istorya ta. Ay, premikay. Karong badyo ba? Birthday man ako ron. Karong badyo? Wamang ko'y budget, pero naatay ka maing hikay. Okay na, pre. Magluto. Tabi ka pa. Sige, bakatsi lang ay. Ito ila dilo largo ay. Ngayon itong bakatsi ditong dilo. Laara ta itong bakatsi. Kanya sa maihaw ni mo, pre. Saban? Kasi, pag-ihaw lang ka, ugon saban. Sa maihaw ni mo. Mag-ihaw lang ko. Sa imo... Kinsa kayo muluto, no? Kinsa kayo muluto. Kinsa mo sa muluto. Oo, no? Kinis parimik ko yun. May ka ni muluto, eh. Gusto man, baboy? Baka o manok? Iro, pre. Si parimik ko, may ka ni muluto. Iro, may ka ni siya muluto. Magaluto ka na, pre. Oo, pero... kanang kuyawan ko ng iro. Dililang ko ng iro, pre. Yun na akong specialty, na. Sige, pre. Karoon sa bado, ha. Iluto ko sa iro, pre. Iro? Kabaal kita sinurusan ruke na. Sige! No problem! Mikoy. Day. Napamay kuan diha manok ref. Ikaw lay luto ato ha. Kaway beli man day. Manok ra day. Sikbi. Sikbi bitaw. Bantay bitaw na bisik-bisik nimo ha. Lagi Ato na ko, ikaw na ibahalas pa rin hapon. Kaway beli man day, ako bahala na. Sa among lugar god, ako bigyan na ilang nga mulutong sudan. Kutob sa dunay hikay pagitaon na ko. Kunya. Ay asa na gudin tawhan na. Wa pa man nauli ni Mikoy. Gutuman na ra ba? Wara ba gahikay ang kanahan? Asa man daay ni siya. Nanaay. Siya na ron. Nadugay man tawhan na. Di ko man daay ni siya. Diara ko diris kusina. Pasensya rin kayo kayo dahil saon nga lugay, taon ko silang paripedring, taon kayo paluto mo taon ko. Adi, sundan na yun! Modeng, wala lang ka magluto, kaya paluto, dahi ka. Dahi, ipinadaan ko paripedring na alam na. Midiribi kay gutom, nagkitkisanan. Sige, lingko niya kay sukara, di ka ni. Ikaw di ka mukaon. Ikaw ni kao, dahi, kay pertin na akong busuga taon. Sige. Ako na kaon, ani. Okay. Kahumot. Humot ka na. Samot akong gutom. Butangan magpriko. Periko? Pirik-pirik ba mo, isagol na. Sige, kaon na niya, kay magilis ko. Dong. Busugan ako, Lami agil muluto na akong bana, Champion, gid ka ayo. Day, manakagaw, day. Manadong, lami ang pagkaluto, dong, Masa ganito yung aning sudana, kaning murag orange ang color. Ako, day, kalderits. Wow, kalderets. Yes. Kalderitang kanding. Day. Kalderitang baka. Di lang sa bakaritas, day. Unsa day ni, Kalderitang iro. Modeng lami. Unsa? Unsa, kalderitang iro? Ito, kalderitang iro. Gusto kas kung ba day. Kaluot pag... Day. Kapag nga iro, day na. Day. Kabutan na taon. Tama niya, Dili ka mukha og iro, day. Ibaw kita sa dili ko mukha og iro. Naunsa ba taon ka? Huwag mo kibaw. Alam niya, animal gyud ka. Ari sukas kung ba day. Nugon. Awa! Day. Wag yung ko karon pa ko kay bawo nga akong asawa di mo ka og iro taon pero diri sa among lugar perte ko suga na nga ko gusog iro. Maninda mo ko kaldirita taong iro. Akong ilibod mo na nga halin kayo. Unya. Aray ko haring halin Horot oy. Mikoy. Di ba dakon man ang muihaw iro? Wow ako kabalita na. Di man ni pawikan kay endangered mo Pero daw dili pawikan. man gud maayo paminaon ang iro imong ihawan basi mapriso ka ana. Preso ko taon to
Pero ayaw na lang tingali anak dong, uy. Ha? Unsay ayaw? Ayaw na negosyoha pa. Kay, murag, gilainan ko. Ay, sos, wala ka mga anak, doy. Adong. Depende mo kung nasaan na, day, ha? Depende ra. Kaya yung ubang taon, galbi, yung nanon puti ang iro. Mao lagi, pero, bida, lainan ko. Ay na lang ka anak, uy. Aha, sige, day. Lakas sila na kung paninda, day. Lakas sila na ugma. Kaya na po man tayo nagsaan taon nga, palis lang iro. Ay, listen sa kayo, di natutumanan ng ilang saan taon. Basta ha, undang na ana, ha. Oo, lagi, day. Sige pa rin panindag iro si pare Mikoy, Mare. Last ako no niya ugma mare. Yan na lang tiwason kay naa naman ko'y nakasaad ko. Magpa-deliver ugma, ihatod niya. Mo ba? Kuyawa sir ang mga tawanan, no? Ganahan sa silag mga iro, no? Ambot anak nila Mari, oy. Pero Mari, in fairness akong bana, no, lami po pagkaluto yung iro ay kay nakatilaw ko. Mo ba, Mare? O nakatilaw ko, oy. Huwag man siya magsulti nga iro ba na itong akong gikaon. Unya, Mare. Ay pagkahibaw na akong iro dito akong gikaon, Mari, perte na akong suko, Mari, oy. Suka sa kong maayusan. Giaway na kusmikoy ato. Hala, muragdak pero ba tingali na mo ihaw sa iro, Mare? Ana, ambot lang anak, Mari. Huwag ko'y idea, anak. Basta kay akong gibadlong si Mikoy nga di na magnegosyo ng iro, Mari. Maluoy man sa kus mga iro. Bisan ako, Mare. Basta kay ingon to siya nga lasan niya nga maninda siya ugma. Mas maayo hinuon, Mare. Pre. Pre, Si sabay. Pare Kanor, pre ba? Ano man? Ingon siya, birthday ko niya karong Domingo. O ya. Ingon siya, ipaihaw na lang niya ang ilang iro, pre. Ay, katong kagiron kayo. Nga grabe pero kay kagat-kat. O gusto mo ko ni Pre Kanot, pre Mo ba? rin lami kay ihawon ka ng kagiron kayo. Lami ka ng bihawon. Gusto rin Pre Kanot, pre nga. Ikaw lang kuno padakpon sa iro aron ihaw. Ida sa style la. Mura ni ganhing pa, Chris. Oh. Kita pa budalo si Ro. Probida. Oh, murag- kuya, bro. murag- Ihaw ra ko, luto ko niya. Aw, kung padakpon, unsa. O, murag ingunahan na yun, pre. Ikay padakpon una, pre. May, no? Sige lang. Sa'yo na to. Karong ka Domingo. O, karong Domingo, pre. Sige, deal. Sige, ako yung Pare Kanor, ha? Mulakaw ka? O, day, ay paluto mo barikan nun. Palutoon ko kadarita nga. Katong Iro na pod. katong kagiron kayo niyang iro. Luura ninyo, kaluod, Sige, day, last na rin. Baik kung sa kubaliba tao, Prikanon taon. Abi da, makahuam sa tagkwarta biyanan niya, di ba? Nya, siya may, okay lang ko, nitando lang ko kay nihangyo man. Pero last na gini, day. Siguro, last na yun na, ha? Last na gini, day. Di na ako buihaw iro, promise. Nanumpa na ko nga din ako buihaw iro. Kay muundang na ko ng iro. Kay ako kay bawam ko nga lain kining iro. Makagaba. Pero akong tao ila taong suguo tao paihaw iro. Pero ba kung parikan no di ko kumihaw? Mao tong nakatando ang di taon ko. Unya. Pre, pre Mikoy. Pre. Ngano pre? Ha pre? Pre, Usa man pre? Happy birthday din mo. happy birthday. Oh, happy birthday. Happy birthday ni mo niya. Ako'y ga-birthday lagi. Mau Oh, lagi. ni great lang ka. Salamat, pre. Salamat. Ay, klaro dyan ni boy. Bida sa gini boy. Ikaw ba? Ay, paglimot-limot, God. Pre, oy. Bida. Naluding lang. Narmas nanik. Yung ginapagita ni mo. Tumubuktiin. Ha? Sumukit. O ya, sabi na mong iro nga ipayaw. Kana, pre ba? Kanang iro, Okay. Pero, imo ng iro, ha? Imo ba ng iro, oy? Ano di ka butingog? Oh. Mungobre ka po sa kagiro. Unsa? Gi! Kana, lagi man itong ipayaw ni mo. Paihaw ko na ni mo kay buang ka ng iro. Gipaak akong lubot. Kawasay batasan ng iro. Silubot ko kagipaak. Lagi, pre. Yawa sa misudan ron. Mao nga, ihawan na ng iro, pre. Away, beli ba? Pwerte buguya niya ko kumpare taon. Siya nag-birthday. Ako ba ipaihaw siyang iro nga para siyang birthday? Unya, dahi bao, nabaho pabitaw, dakop kay, nakabuhi pa taon. Mao to nga, last lang dito na kong ihaw sa iro. Unya,
happy birthday. Kata tayo, happy birthday to you. Happy birthday, pre kanod, ha? Happy birthday to you. Happy birthday, pre kanod. Happy birthday. Happy birthday. Sus, pre. Sus, salamat niyo, pre. Si Paring Mikoy, gihinungdan ng ganong dadayon ni kong birthday, oy. Kay gwapa si Paring Mikoy, anawan, ah. Unsaon na lang, huwag mo ihaws kong iro. Forbida, no? Lami sa tao na kayo. Lami kini si Paring Mikoy. Lami sa kumuluto sa tao. Unsa mo kamu pa? Kamoy luto si Iro, di ba? Di mo kay bao. Abi niyo, pre, di lamig ta kumuihaw ng Iro. Pero, si Mari lagi, si Parikanot lagi tayo, inihangyo tao na ako, maikog masad ko. Kunya, iya pa yung birthday. Mga napugos na kong ihaw ng Iro, pero, ang ngayo taon ko na pasaylo si Senior San Roque. Ang ngayo ko pasaylo si Iro. Kaya maluo yung taon kong ihaw ng Iro, karoon Parikanot. Pre Mikoy. Pre, bini mo, pre. Kung padanglit gali, kalagon kasi mong Iro ba? Kagon ka ba? Ha? Wala ko ilabot na, pre, ha? Bibinuan niya, pre. Ito, pre. Last ito nang kong ihaw, Iro, pre. Di na kong ihaw, Iro. Nya, pre. Og doon ay magpaihaw ni mo, magbayad og 10 mil. Balibaran ni mo. Kitsa man. Ha? Kitsa? Ka, pre, oy. Si kaon mo diya, kaunsa. Kaunsa ta. Okay. Sige na. Kaun na diya. Nunsa. Kaya punaan pa talang bear, pre. Ako rin bahala sa imno nun. Sige! Tungod sa kadaghan ng Iro taon nga akong naihawa na yun ko kaihapon taon ko pila na hinungdan nga di nagi ko mudawat ko na mo paluto na kong Iro ug magpakutlo sa kinabuhi sa Iro. Unya. Dong, Mikoy. Oh, day. Wakay lakawron? Oo, nga naman day. Nagpakuyo kung tako nimo. Ha? Asa man? Ay, di ako unahan, good. Ha? Kadang aasal. Kay lapatring. Kay nagpuan man ko, nagpadagan man ko siya kwartal niya. 10% ra. May na lang na ba? Kay sa uban, dako ra ba kay tubo? Nya, kanang misari ka niya? Uday. Ay, uday. Ang uday na ko di mo. Sorry. Tungkog bayot na ko kadong. Sorry, dong. Nya, ang ningon man siya, karon man yung gisaad nga rilisan ko niya. Pila yung mga gilo niya? Kuan ni loan ko 15,000. Oh! 15,000? Takuha sa ni mo giloon. Para asa man tanaw. Sa may gustuhan ni mo, ana? Nagplano man ko magnegosyo, good. Huh? Negosyo? Business? Ha? Probida. Kung sa negosyo, ha, bay? Kuan, nakita man gud nako nga may kamulutog sudan. Mo nga nagplano ko nga magnegosyo tag sudan. Oo, sige. Luto. Ay, nindot yung plano. Kano sa damo, ato? Karon. Oo, sige. Kaya mag-ilis na ako kanit. Dong. Ano naman ka? Lain man akong paminaw, day. Magibati ka? Wa man, pero... Sige lang, mulit ang dayon ta. Dool naman lang ta. Dong, tanawag iro. Kadang haning iro, Iyaw, tikar! Labing dili kong murag laing kita na awan ni mong iro. Dong, laing good. Dong! Dede, pas. Pura ka pa to na kong iro na, pas. Artagin, rin! Wanay. Wana. Pero buang tinggal dito da. Bakit ito kay lagot ni mo itong iro, ado? Ano ko taon? Sa isa na ko niya. Hala, uy. No! Ginoo ko, kadagang iro, dong. Muna na nagtutok ni mo, dong. Mga kadahan ni mo iro, Dool mo, di ba? Dool mo, di ba? Si Mikoy, murag laing yun, dong. Murag sutukit ka sila ni mo, dong. Dali, murag kapuspuson ko din mga iro. Hala! Dool mo, puso sa ako! Mga iro, halang ka! Kadahan, dool mo, Patay mo mga iro, Mikoy! Yung tabang niya! Pwerte ako naghanap pinaka si Iro taon. Ay, main lang gani. Kaya na, imitabang na ako para ka nang pa-inject taon kong anti-rabies ba. Pero, maulagi. Di na ako kagawas-gawas kay kutob sa Iro nga ako masugatan. Mupagot yun ako nga murag gusto mamaak ba. Waka ako dumtian ni mga Iro. Oo, andak baka taon ni sa akong mga gipang-ihaw nga Iro taon. Kusubuki ko ihaw sa Iro sa una. Di na ako makagawas-gawas ba eh.
Kay bisan o iro sa musilingan, paghuto naman ko. O sabi akong buhaton na ni Bam. At tinuod ba ni Bam, ha? Nga kung mukaon kang iro, daghan kang iro ang maglagot mo. Aliw tabagi ko. Labi na ako gitikihaw si iro. Usa man, kung kamoy pasultihon, Mikoy. Hello, good morning, Lord. Thank you, Lord. Salamat sa para, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagkapo. Bam, good morning ni mo niya, Bam. Good morning. Ate Priscilla, good morning. Ayong adlaw. Maayong adlaw na itong tanan. At si Jin, good morning ni mo niya, Ate Jin. Sabi na Jin, gakutaw. Kambay Jin, good morning ni Dondon Umayan sa konsyal sa Lutupan. Oh, Dondon Umayan. Oh, kau ba si Arnold Galistes, Ridin Kapita. Asa mga kanili niya? Nilang Dondon. Anak mo lang din. Sige, mayo. At si Jin! Good morning, Kuya Alan. Good morning sa mga mama nga permigyong nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ko kanina. Happy kaya mga bata tungod sa Don Pepe Tablia niya. Para sa mga dagko, mas happy sila kay naa na may Don Pepe Dark Chocolate. Unya mo gugugom sa Diamond Yema. O BM Special. Lami o palit mo sa Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Crunchy. Labi na yun ni Ma'am Wilma Yayoy Bagyo. Hi, Ate Wilma. Good morning. Salamat sa iyong pagpaminaw, Permi. Kumusta ka diha, Ate Wilma? Welcome si Sir Yayoy. Thank you kayo ninyo diha sa Ulanggo. Sa tanang mga problema. Sa tanang itong mga programa nga gipaminaw ni Ate Wilma. Thank you kayo. Labi na yun ni Sir Elmer Canoit. Good morning ni mo diha, Sir. Sa tanan. O sa mga tao ni Ma'am Jasmine Mabini Navarro. Thank you kayo ni mo diha sa imuhang mga tao sa Just Love. Og ni Sir Raul Alivio Isoto, Sir Rene, og ni Sir Apiot. Kumusta ka bunta na diha? Sa tanang mga tao po ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulyar Fertilizer. Good morning ni mo diha, Kap. Sa mga tao po ni Kuya Nick Pipito, basta Toledo Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito. O labi na yun sa Bromage PH ni Inday Shin Pipito. Kanang Bromage PH ang trabaho na limpyuhan ang tibuok ni mong panimay. Basta mutawag ka sa Bromage PH. Kanang busy kay kasi mong negosyo. Palimpyun lang mo sa Bromage PH. Tawagin lang ninyo sa cellphone kay naam na sa Facebook. I-type nyo Bromage PH. Magawa sa numero. Tawagan na yun, ha? Mauna siya ang Bromage PH. So, sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choy Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangking, at tuwa na taon sa Kantipla, siguro to, asa to. Basta, salamat kayo ni mo diha, Sir Ryan Kangking, Ma'am Jane, good morning ni mo diha. Sa tanan na to mga kaisunan, labi na yun sa opisina ni Konsyal Lister Daan o ni Konsyal Frances Esparis o ni Konsyal Joel Gargadera. Good morning natong tanan. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Serpanyawan Herbal Capsule, Serpanyawan Herbal Capsule with garlic, Serpanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ingon man, kining bukol-bukol nato sa tong lawas, ato nang imnanog Serpanyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katuluso sa kaadlaw inom. Sa buntago na kamukaon sa imong pamahaw, inom daan sa kakapsula sa Serpanyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo maugyapon, usagapon kakapsula sa Serpanyawan Herbal Capsule imong imnon una kamukaon sa imong paniuto. Mausabi ni panihapon ni mo, sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na pudaan o usa ka kapsula sa Serpanyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka. Tungod kay doon na makatambal ana. Kinimawan Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot na lang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule.
Basta kugon, lawas baskogon. Okay, thank you, Ate Pres. So, sa tanan po na itong magkaigsunan gamit sa itong number 1 haplas, ang Sedlen Mituel. Thank you kayo tanan sa paghimog number 1 sa ito ang haplas nga tinuod mo ang tang sa itong panuot, pamaol para kit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul kuton sa kabataan. Ilikay pagyuta sa ringi, kung mga haplas ta sa ito ang Sedlen Mituel, pero sabota, anhar yuta palit sa butika. Di ba, Divin? Pero na, sa butika rin kita makapalit. Pero na, Facebook page, ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang i-type ang Panyawan Herbal niya. Makita ta ng produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix, nga magyuim nun ni Tatay Jimmy sa di pa siya mo grahe, amo biyahe sa Rene. Ni Bird Baoy, ni Bird GM, salamat kayo sa iyong pag-inom, Bird ha, salamat kayo. O ni Bird Pahak, salamat kayo. O ni Bird Busmark, o ni Mami Birdie, o ni Ate Maricho, salamat juga yun ninyo, te. O katusang layo kay butika, kay nas kabukiran Si, nagpuyo. pa-Victor din mo Ay, si si Mama Tatay Tia. Victor Deo, si Matia. Nay, tay, salamat kayo. Premier wag yun ang mati na to sila silang tiya o si Kusyal Victor Loday. O, Yeah. kato sa niyang layo-layo sa butika, preyatong nas kasang kalusay, pati layo yan nas kabukiran nagpuyo, niya, uy, kasakyan nga motor, pwede rin kita maka-order Shopee. Shopee na lang, kaya atod pa sa inyong panimay. Bam! Good morning! Labi na Mr. Jim Ela Bastida, taga Tinago 1, Jundis Village, Batolete. Pero siya ang guard on duty sa Robles Shipping Office des Hilongos, no? Good morning sa Mr. John Paul Window 2, des support sa Hilongos. And Ramirez family, Gayuma family, dia sa Lunang, ug ang Ramirez family sa Tamban, Ilongos Leyte. Ayaw ka makalimutan, labi na sa itong mga apo. Ang pagpangaligo na to niya, gamit ni ining sa Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione at papaya extract. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, diin magpabili kitang batanon younger looking kutis artista o kutis porcelana with natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Ano na ba yung mga ito, the pugis-pugis, blackheads or whiteheads? Dili ka kasabot sa kulor sa imong palit, labi na napit sa mayaping murang nilagom na sunog ba ka sa imong gi-apply nga mga astringent o sa pa sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Mauta na lamang sa butika, tanawag yun siyang sudlanan sa kilid. At doon na ba yung label na nakabutang? Basaha, Sid Marketing. Thank you. Okay, salamat kay Bam. O sa tanan itong mga kaigsunan, kita na sayod kita nga, kanang tuksin maugin na mo daot sa itong blood cells. Ato blood cells, importante, tighatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan. O si bako madaot atong blood cells, mo sticky, mula po atong dugo, mo na hinungdan nga, daghang mga major nga mga sakit mo takboy na to. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, tuguban pa natong balatian. Constipated ka, og ingon man ang ato ang kidney problem. Mauna nga kinanglan yung ka mo inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule, usa ka na ka natural nga detoxifier, natural nga remedy. Tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients, nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Aprobado ka na sa FDA registration number FRH 0715 busa. Kung gusto kang mawagtang ka ng mga tuksin sa imong kalawasan nga minungdan sa imong balatian, o karuligon ka nun ay atong vital organs, sinumgyub ka matagadlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga mo flash out sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. si Dudong Mikoy, Ate Pres. Kisa? Mikoy. Mikoy. O, kanis Mikoy, Ate Pres, kuha ni siya kanang hilig kayo sa ilang dapit. Mao ni siya, maayong loto, kanang labinag mga unsa, iring, ero, muluto ni siya. Lami kayo, how, kanang mga ibig, kanang mga maral, mao gina yung mga lutoon, dindot kay ba? Mga exotic food mo yung gustong lutoon. Mao na nga ka na siya, sige pa, daghan kayo mga silingan nila nga, sige pa ihaw, ero, hangtod nga, pila na ka buok iyang naihaw, Ate Pres, kung maglakaw siya, Ate Pres, gukdon mo sa siro. Drahan sa ero. Oh, giatangas mga ero, pertinagana. Mas balik, tangan niya, oy. Atangan lagi, bugnoon pa, ako lubot ba, na nga, problema niya, unsa, ni tinuod ba ka na yung ginaingon nga, kung mukaon kag iro, paghuton ka sa iro, tinuod ba ka na inana? Posible, oy. Ha? Posible. Posible bitaw, Ate Pres, no? Ang iro mo. Dumot ko niya, way siguro kuno katong mga iroa nga ni maak niya pertinagan na. Swerte gali siya kay na tabang taon og pa-injection sa rabies taon. Anti-rabies, anti-rabies. Ang mga ano. Anti-rabies.
Mayo lang taon, Ate Pres, na initabang kay ugwa pa. Way siguro nga, abiso na ni taon si Dong Mikoy. Mauna nga, iya problema ron, kung saon ng taon ni nako, kung sa'y kumbuhaton, di na kumagawa sa Mumbai. Tungod kay gukuron ko si Ero. Saon na Ate Pres. Ang kuya, kung ano sa ero ka ng tabangan. Oh, kuyo. Gitabangan siya, Ate Pres, mga bito dagang kay gipaak yung lubot. Gitabangan siya, mga upat, 5 kairo. Pero karon kay, ay, purti ko nung daghana maglinyas karsada, hindi ko abot yan. Hindi gawa siya sila. Tanaw na siya si Ero. Ilugan, pas iro, pero siya kayo daban. Hindi ko daw, ay, ilugan na siya, oy. Kidatan ko nun siya si Ero, magtanaw. Saon lang, Ero. Iihaw ni mo akong amahan na, biyari. Maori diya, Bam! Unsa? Ato pang yuhag, kuhan si Bambedabe, kay gikan na ba tao ni siya silungos na naghanda mga tao iyang ituduan dito sa mayong balita. Bam! Tulo ka iro nagyayong og bukton sa Tiguang. Ha? Ano ba na, Bam? Ang maong mga iro, wag yun na kailaw kinsi tag-iyan itong maong mga iro, no? Walay na kaila. Apa, ningon ang barangay captain nga, susiyan ninyo sa mga kabayan, kinsay, wa niyas ila, aron may bawdo itong kinsi tag-iyan ng buktong nagyayong sa iro. Aha. Tuod man, ang mga barangay tanod, nagsusi, nagsolve dito. Ang balay ni Noy Pasing, Sili nga ninyo? banang Piryang, nga mama ni Poldo. Di ba? Kesa Puldo. Anak ni Piryang, ang samang Pasing. Ako ni Kutring. Karon, wa dito si Noy Pasing, pero yung lidong aga kanon, init pa. Aha. Gipangita. Dito sa paintaw ng ligid. Ano man, Bam? Naligid. Kung sa'yo lang, kaingon nga ligid siya. Ambot ang wabang kasi kumpay yung unsa, naligid, mauto nga, siya di mo tingin itong bukton, gagiyayong sa tulo ka ero. Sa ato pagkaligid yan, patay siya. Patay yun. Di tabangan patay si yun. Ero. Ang paglingi nila, katong tulo ka ero nga nagyayong sa bukton sa tao, padung sabay sa kapitan, wa na po nagkita. Ha? So, why na kailaw, kinsa tong mga ero? Mauna, sagrado yun yung mga ero. Karon, Genesis 9, versikulo 3, makakaon ka mo sa tanang mananap og sa lunhaw mga tanom, kay gitugyan ko kaning tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Tanang klase ko sa mananap, nag-iingon dire. Kanang iro, dili mo na makonsider nga mananap, no? Ano naman? Okay. Hayop man na siya. Di. Dili na siya. Ang mananap pa naman magkamang siguro. Kaya kiro nagkamang. Para na, oy, mananapayok, di ba? Lahit nga naman. Hayop. Iba ka naman nanap ka naman mga bakukang, Insekto. hormigas. Mga insekto, ano yung mga Pero mananap? atong isang adlaw na tinga ko. Ano naman? Awa yung pabito-pido siyang uyab mo sa isa. Mananap ka! Ay, ginoon ko. Mananap ka, upaw! Gingalar ka mananap Huwag doon, ka kay Claude. Ano na lang gulyat. Kanang na ang kung ari man sa good ka sa Genesis 1 verse 28, kung masayop ningon dito nga, kang mo'y magbuot sa tanang klase, malanggam isda, tanang hayop nga ihas, ningon dito. O ya, sa Noy, ingon nga pwede na kanon. Ang akong bot pasabot nga, ug maingon ka kang iro nakasabot mga mangihaw ka iro. Ako mo tuod ka kay ngano, dula sa kahigayon ang iro des amo des akong ipuyan des ang bagos. Nakabuhi niya kining iro lagi hiniktan makabuhi di paturaga sa nagdagan. Di gukod siya laing iro dito siya na saka sa akong kusina. Kay kana akong dirty kitchen sumpay masuhagan. Dito dili na siya kakanaog sige sa paghot. Entonces di akong gihana agbunal. Aron sa manaog. Di man gyud di tabag og laing silingan mo may akong ipabunal aron sa manaog. Kini karong adlaw bisulugan na to natabo. Kini karong adlaw moagi ko sa ilang bay. Sa tuwa sa sluyo di tanaw ko pero paghuton ko. Mo ba? Entonces, nakaila sa tambaho. Di ba siya kita na ko, tuwa naman luyo, pero maagi ka rin. Katiman siya, ako may nagbunal niya. Kabo, makatimaan ginang iro. Pero mati nga ako kung yata. Patong kay babae minas Pedro. Pagdog niyo kuno lang yung babae, wala makibangon, daan na nagbaho yung dog. Nagpairo-iro sa kuno ka ato ba? Gingnan ka Pedro, gingnan mo si Pedro siya. Ipagawas imong bunal. Adili, oy, katong istorya nga, di ako na laki nga sugos lawas, na ginuha ko ng bayot, ningon ko nung laki nga, wala ayaw bayot, kaya gamay kaya, ako na pagkaon sa ero, ito yung ero. Yanis ko nung bayot. Karaan, good. Balik ta. Okay, hi mo. Kanang na ang
dagan tinuod ang uban. Bisan sa laing lugar, dili noon dili sa to sa Cebu. Dili pa konsulti asa dapit. Tapos tabok og dagat. Usay ang iro mo ilang ihawon ug na mag-birthday. Tinood bitaw? Ayaw. Oo. Mo mang ihawon pero ang kani mong iro kanang buutan mo ng iro na gani. Nay, naman buhit pa lang akong kauban na mo sa Holy Face of Jesus kana si Miss Guada Fernandez. Ang iyang iro nga binuhi, iyang gibilin kay balhin man sa kalaing boarding house. Di man pwede dadon kaning iro nga iyang gibuhi diri aning bahay sa iyang tiya nga wali sa kalaing boarding house kay bawal dito mga hayop. Galuha ang iro. Diba? Oo. Ako ang banaat sa Sa mo to ni iro ang mulakaw sila nagluha. Nabo ko experience na bata pa ko bang mga city or size pa ako edad. Na may iro nga gingalag akil kay hinatag mo to sa ako igagaw si akil. Purti dako ato iro Kadlaw na nakuyog ko sa kong lula. Gukdon bitaw mi irong buang. Pag gukod sa irong buang, laban bitaw na sakit bunog aw magnuon bitaw na niya irong buang. Purti dagana sa irong buang. Wa pa ang irong namo. Oy siguro. Pakan kita to. Bisan sa mga Facebook makita na to amot AI ba na ko laban dito ka amo. Laban oy, laban ang iro. Nagpatambag man ka kuan. Makoy. Kung mahimo, ayaw na lang. Pag maluoy ta. Pangayo pa sa ilo ano mga iro dong. Maluoy ta. Ayaw na No, kay panugpingon nga di ka kagawas-gawas. Aw, magbantay jud ka. Ano siya may mo? Si GC ba rin pa ihawa kay bayal kay Jesse, may kitong ihi. Bisag ka ng mga mananap lagi kay katong di makatukon na kaadto nga ultimong manok iyang istoryahon. Manok, baboy iyang istoryahon. Ay, mas nindot pag yun na istoryahon ni mo sila, kasabot ba sila? Tingali. Pero tingali ko itong gaedad kong mga 7 or 8. Nga naman? Akong manoy, og duha niya kabarkada sila tulo diya sa bahay, kanang mga bagong tubo. Natinga ko. Nga naman? Wa mo tingo ko yung istorya, pero niyango. Wa niyango ko yung istorya, pero mo tingo pero niyango, sumining, oo. Di ka to sigbid ba? Dili, kaya siya umanoy. Ang ito yung barkada, iyang giduko siya, iyang gipatana, kaon ka kanon. Niyango ko, no? Salamat mo na natin tuluman, no? Kuna ko ay puzzle. Tihan.